mga binati o minahal kong matalumnon. Okay, today is Huwebes, August 8, 2024. Sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom, welcome mong tanan nga mo invest o business diri sa lungsod sa Matalom. Ang lungsod sa Matalom nanginahanglan og mga negosyante, nanginahanglan og mga investor. Ako manginaot nga daghang musuway sa pagnegosyo diri sa lungsod sa Matalom, guys. Nanginahanglan jud ang lungsod sa Matalom og mga dagko nga mga investor. Example anang mga supermarket, dili jud ang among merkado, dili jud hustos mga baligya kuwang og di makasupply sa need sa katawhan diri sa lungsod sa Matalom. Way mga supermarket nga dagko, way mga mall, way example na mo'y fish dealer mo, welcome mo tanan diri nga mobagsak og mga produkto diri sa lungsod. Ako mang hinaot nga daghang mosanong, daghang mo invest og negosyo diri sa lungsod sa Matalom. Nanginahanglan ko sa tabang, guys, aron ma-realize ang atong damgo diri sa lungsod sa pagra-gara, guys, no mura duguri. Tinabitang atong advokasya diri, guys, ang pagpadaghan sa mga negosyante diri sa lungsod sa Matalom. Nanginahanglan ko sa inyong tabang aron ma-realize ang ato ang advokasya, ang pagpadaghan sa mga negosyante diri sa lungsod sa Matalom. Wa ko'y mahimo, guys, o di mo support sa hong diri sa atong lungsod. Ikupipi tinuray nga mo serbisyo with a purpose alang sa kayuhan sa tanan og kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Balikon ko sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom, welcome mo tanan nga mo invest og business diri sa among lungsod. Nanginahanglan ko yung tabang, guys, aron ma-realize ang ato ang pangandoy o advokasya diri sa atong lungsod. Awa ko'y mahimo, guys, kay publir man ko, pero sa inyong tabang ato ning mahimo atong ma-realize ang pagpalambo diri sa atong lungsod. Mayong adlaw mga binati og minahal kong matalunon. Welcome to my channel, welcome to Igo TV News, ang channel sa kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Okay, today is August 8, 2024. Iko pipi tinuray nga mo serbisyo with a purpose alang sa kayuhan sa tanan ug kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Guys, today is Huwebes. Atong time is 12 charot. Ganito, guys, at ang gibuhat, guys, ang pagtabang sa lungsod o ang resulta charot ang atong tulos bitaw. Ako manghinaot nga ato gayong suportahan ang administrasyon headed by sa atong buotan og maabtik nga Mayor Eric Espolio. Ito silang tabangan aron magpadayon ang mga programa nga gihimo para sa katawhan og kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Iko pipi tinuray nga mo serbisyo with a purpose alang sa kayuhan sa tanan og kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Iko pipi at your service, Matalom. So much more don't you see? Spirit and the truth, I worship to remove speak. Don't watch your mouth, but God will fill it, you see. And with all minds of Jesus, hearts will draw nearer to let Jesus' praises ring out loud and clear. And on the inside is the Holy Spirit of joy and peace. I can jump up and down with the user and rhythm that my Lord has given unto me. I'll worship Jesus with my heart, my mind, my soul.
will draw nearer to let Jesus' praises ring out loud and clearer.